Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabin na ninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista ang maghatag og ginabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Lizelle, 25 anyos, naay ka-live-in ug may duha ka mga anak. Taga Gunob, Lapu-Lapu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa apelyido sa akong kamagwangong anak. Wa ko magtuo nga magkaproblema mi og dako ini kay space sa apelyido raman untay na sayop. Aron ni sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma, mga anak na gyud ko. Hain naman ni si Ariel. Ay nalagi pagpaabot atong amahan ng imong anak. Tana lagi sa ospital. Ma, gusto kong mga anak na naa si Ariel. Bisag ka anak ko na gyud ka diha. Orag dili to maabot. Maunta na din sa ospital, oy. Basig anak ka pasbahin nun makanak nga Ginoo ko dira bagid ko makamaong manabay si. Ariel, asa naman taon ka? Ni sakit naging mayang kuntihan. Ah? Ariel! Hoy! Ariel! Ay, Ginoo ko. Ayaw na pag-utong ni Sel. Pagbinuang nihatan na sa ospital. Lisel. Ma? Naimugsuan ka na. Okay na po ang bata. Naigibilin ang nurse nga papilapan ni mo ay para live birth ko nos bata. Unya, ma. Dili man may kasado ni Ariel. Pwede bang makada sa apelyido ni Ariel ang among anak, ma? Kay gusto ba to siya nga magda sa ang apelyido ang among anak? Pwede man ko, no. Basta mo pirma lang siya nga si amahan. Oh, sige, ma. Ako lang ng filapan. Niya, ako papirmahan ni Ariel kung maabot. Padong naman ko na siya. Asa mo ko mo pirmaan eh? Kini, oh. Kani, dinhi ko, no. Kana ba kana? Okay. Ako nalay nag-fill up. Kay dugay mo ka ikang naabot. Ibaw bitaw ka nga trabaho ko. O bawal na mo ang cellphone during sa trabaho. Maong wadayin ko kakita sa mga text o tawag. Nalupad ko dayon ko din pagkabasa na nako. Ay, diba? Onya, kumusta naman ang gibati? Di pagyud ko okay, Ariel. Sakit tadi ang mga anak. Dili na po. Karon, dili pa. Pero punaan pa na nato nga itong anak ko eh. Kami nga ng usara. So pa diya, uy. Bahala diya ka, uy. Di nagyud ko noon. Murag ikaw may mga anak diha. Anak ko na dito ka. Isubmit na dito sa nurse ang ilang gipa-fill-upan nato. Unya, pangutan akong kanus at makagawas din eh. Kaya ganahan na gyud kay kumuuli. Bah, uy, murag makakita naman yun yung bata. Kanay, nagliraw-liraw ng kalimutaw. Ay, nagtanaw na kong nagtingog. Ma, nakabati na tingali na sa imong tingog. Uy, mong gisunod niya og tanaw, hain magikan ang tingog. Ay, unya, nakadagid sa pilyado ni Ariel ng bata. Ma. Gipirmahan naman lang to ni Ariel ang akong gifill-upan nga live birth sa ospital. Giselle? Sa'yo piniling akong apelyido pag-fill up ni mo sa live birth sa atong anak ko. Ha? Hala, asa na sayop good? Dilasar naman imong apelyido, di ba? Lagi. Pero ang akong dilasir na kay capital D, unya E, dayon space. Then capital L, unya A, dayon space. Usa pa ang sir na. Ha? Ang imong gibutan diri kay dila spacer naman. Maong sayop ni. Unsa? Gibaliwa ko lang tong sayop nga live birth sa among kamagwangang anak. Kay space rago diferensya. Pero basahon gyud kay dila sir naman gihapon. Hangtod nga namabdos na suko sa akong ikaduha. Ninihigayon na, nagamping na ang akong ka-live-in nga dili na masayop ang live birth sa bata. Unya. Giselle, diyan ang live birth sa itong ikadong anak ko. Unya doon, sa naman, gusto na kid na. Siyempre. Ako na gulig fill up, ani.
Pero, nahasol jud ba ako nga lahi-lahi di siya kapilido? Unsay lahi-lahi ba, oy? Maura man gihapon ang basahon. Basta kay na. lahi-lahi lagi jud. Isuway jud natong pausab ha sa munisipyo. Basin pa og mausab pa ni. Aron maparehas ang apelyido ning atong mga anak. Kay duha na katuig biya ang atong kamagwangan ron. Unya, namanghuran lang nato. Apan wa gyud nato mapausab iyang live birth. Oh, sige, ikaw good. Basta sa akong naibawaan ra ba no? Mahal ang pagpausab og apelyido. Ha? Ay, ma, wala ba magpresyo ang akong gamay? Wa raman sab. Kapoy. Unya, kumusta mang inyong lakaw ni Ariel, ha? Nausab ng apelyados ka magwangan ninyo? Da, gikapoy ko maoy. Sus, mo gini munisipyo og duulon oy, hasol kayo. Ipasapasa pa taas at ang lamisaha. Mao. Nga mataglamisa nga among duulon, lahi-lahi sila opinion. Nga lahi-lahi sad sila requirements nga murag dili na related sa among concern. Unya? Maoy, nakipamauli kong Ariel maoy. Kaya nabala ka sabay ko ani akong gamay, kaya ba sige gutom na. Kaya nigutok sad maayo kong tutoy. Gi-breastfeed baya na nako. Uy, waday mo yun nahimo sa inyong lakaw. Sa man ka? Murag gisapot man kang gikas trabaho. Gipa-fill up mi sa kumpanya o kinsay among beneficiary sa PhilHealth atong nagsimana ba to? Nanan niya? Nadikla na nga itong kamagwangang anak. Isa? Ang gano'n man? Tungod siyang apelyido nga, waste space ang niyang dila. Unya? Ingnan ito tikang ingunin ni kahasol. Huwag akong naibaw, mahal man yung kunong pagpausabani. Kung gusto ko nutang dili ipasapasa o way dagang requirements, muduol ko nutang abogado. Unsa? Mao ni nakahasol na mo karon. Wag yun makarga sa PhilHealth sa akong kaipon ang among kamagwangang anak, tungod lang yun aning wise space ang iyang apelyido. Kutiha ba day ini, oy? Ang akong mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana, nasayop ko og fill up sa live birth sa among kamagwangang anak, kay de la Serna ang akong gibutang. Unya ang apelyido sa akong kalibin, De La Serna. Nagbuwag ang di ug ang la. Dako ba din ang isyuha nga space na may kuwang ug maura man ang pagbasa? Ikaduha pangutana, unsa may among buhaton ani nga hasol man kay sa munisipyo? Ipasapasa pa mi. Nya lain-lain sad sila og requirements nga murag dili na sad related sa among concern. Modul ba mig abogado aron magayran mi og klaro? Ikatulong pangutana, mga pila man ka ang magasto kung moduol mi og abogado? Mahal ba sad? Kay minimum wage earner ra ba yang akong kaipon? Ikaw pa to katapusang pangutana. Wag yun makarga sa SSS o PhilHealth sa akong kaipon kining bataa. Tungod lang aning ang apelido kay gihasulan na gid ko. Kung dili ni namo ipausab, mas mudako ba ang among problema ini? Inigdako niya aside sa wa siya maapil isip beneficiary sa iyang aman? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lizelle. Okay. Kaning iyang pauta na punto legal ta. Punto legal. Karong adlaw, kabahin ni sa pangan sa ilahang kanang anak partner. Okay. Unang pangutana ni Lizelle partner. Nasayop ko og file up sa live birth sa among kamagwangang anak. Kay De La Serna ang akong gibutang. Unya ang apelido sa akong kalibin De La Serna. Dako ba di ay ng isyuha nga space ramay nagbuwag ang dila. Nagbuwag ang dila, kapital ang D, kapital ang L. Kuwang sa mao nga pagsabot lang yang De La Serna nagbuwag. De og la. Imbis dela. Ikaw ato ni, dako di ko kay bawon. Yes, kay legal man ni Doc. Bao good. Anyway, ang kanimanggong ato ang record of birth. Importante kaayo ni nga dokumento. This is the first document nato, no? As a person, as a citizen, aning ato ang nasod, and maugid na ang mahimong official record nato. The moment na isubmit na nato, official na gyud na, niya muna na ang pangan. Munang moingon ko nga, in a way, issue ba gyud na? In a way, it's an issue because, like I said, official siya, kay maugid na ato ang mahug nga pangalan. Mauna nga,
usa gyud ta mo submit, kapila gyud ta pangutanon, ma'am, sir, sakto ba gyud ni tan-awa sa kuno og balik i-check wa ba ni sayop. Kay the mom di man guna siya murag ordinaryong papel nga pwede ra ta mo print og balik. Unya mag-print og balik sa katong sakto dili naman na. We will have to, but that's not to say also nga dili na siya pwede mausab. Munang maingon ko inaway issue siya tungod kay dili siya ingon ana nakasayon nga mausab the moment masubmit na siya ngadto sa local civil registrar. Yes. Ako bitaw to rin nakadawat kong suwat. To Dr. Rene Obra. Pero ang iyang obra UBRA. Iko dili ni ako. Akong mga estudyante sa law, partner, ug dili ganin na masakto ang May Elaine. Bathan akong maynusan. Meaning kailas inyong maestra. Mao gyud. Diba? So ako nang maynusan gyud kay usay wrong spelling, di magkadimao, pero that's part of the training. Diba? Ako mga estudyante din ha sa USJR School of Law. Pero kana. So anyway, unsa yung ikaduhang pangutana? Unsa may among buhaton ani? Nga hasol man kaayo sa munisipyo, ipasapasa man mi unya lain-lain sila og requirements nga murag dili na related sa akong concern. Muduol ba mig abogado aron mag-guide mi og klaro? Actually, ang atong gitawag ani nga error, typographical error. Kay nabutangan og usa ka space ug nahimong capital L ang la sa dela sir na nga apelyido, no? So, what you need to do is to go through kanang gitawag nato nga administrative nga correction of entry sa imong live birth. Ang tinuod, dili ba agad mo magkinahanglag abogado aning dapita? So long as kompleto ang mga dokumento o mga requirements ninyo sa nga inyong isubmit sa local civil registrar, unya pareho ra man nag-requirements tanan. Ang importante, ang dokumento og live birth pod sa imuhang kapikas din ang apelido, no? Kay ang apelido to show nga mao gyud na ang iyang apelido Dela, meaning one word ang Dela. Unya og plus other IDs nga government issued IDs to support the birth certificate sa papa, no, nga Dela sir na gyud ang iyahang gidala og mao gyud pod ang sakto niya nga apelido. Magkinahanglan ra gyud ta og abogado, no, sa pagpanotaryo sa kaning affidavit or sa document. So, ayaw na lang magkuhag abogado, i-complete lang na ang lista. Di mo kaya lang adus munisipyo, you have to go to the local civil registrar. Local civil registrar. Kung asa gipanganak, no, ang inyuhang bata, adto man po na ninyo girehistro ang iyahang birth certificate. So, adto dito. Kunya, normally mo na ang katong common nga requirements, birth certificate ug other government-issued IDs to support the correct name. Alright, inumdum na inong ko ni Gilbert de la Cernada sa Talisay, may pagpaminaw. Gunsa ka na mo, basig imo ning parente, no? Correct. Ikatulong pangutana, mga pila man kaha ang maggasto kumuduol mi og abogado. Mahal ba? Kay minimum wage earner baya ang ilang amahan. Correct. Like I said, dili gyud ta magkinahanglan og abogado to handle this, especially kung naamoy oras makagahin ka og oras og panahon para pag-process ana, no? Fixed ang mga requirements, sumuadto lang ka na gyud na ihatag nga lista or checklist ang local civil registrar kung unsang dokumento ang kinahanglan nimo dadon based sa kaning mga pangutana or problema nimo, which is I said typographical error. So correction of entry due to typographical error sa birth certificate sa bata. Hatagan ka, andama to dito, yan ay form pod nga fill upan. Once ma-completed na, balik ka dito sa local civil registrar. Alright. So ikaw pa to katapos ang pangutana. Wala gyud makarga sa SSS o PhilHealth sa akong kaipon kining bataa tungod lang aning iyang apelido kay gihasulan na gyud ko. Kung dili ni namo ipausab, mas mudako ba ang among problema inigdako niya aside sa wala siya maapil isip beneficiary sa iyang amahan? Yes, medyo madako gyud kay sayop man ang iyang pangan, no? Sayop man ang iyang apelyido. Dako man gug difference ang Dela
ug DELA. No? Dako kay nag-difference when you file. So, mahog nga lahi isag apelido sa inyo ha ug sa iyahang papa. Unya, mauna na ang iyahang dalhon nga pangan sa iyahang mga transcript of records, inig eskwela unya ana, or sa iyang passport, sa iyang SSS, magka-problema na po niya na inig panganak niya, adto na pod na del kana na pod ang unsay nakabutang sa iyahang birth certificate nga sayop, mao na po'y madaso mo domino ang effect ani kung dili nimo ipausab. Dili mo na niyong ko issue siya kay like I said, permanent manggod siya, so di na to basta-basta pausab. Pero mas mahimo sad siyang problema kung di sad nato gahinan og panahon og medyo antuson ang proseso nga kinahanglan natong agion para makorrected siya and wa na niya kay mga domino, mga side effect ug mga dungag pang mga problema later on. Alright. So, now nakasabot ka sa gispikar nato ni Elaine mo kwan sa iyang Lizel. Yes. No? So, mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw.